trabaho ito na patay ni mo sir nga. Swante ito diri sipo na patong. Ilang po, 10,000 may patong. Yung patong. Naan siya ipatong sir. Ya, mo ni ang kwarta. Oh, makadawat ni ko day. Aw, siyempre makadawat ka kay na may patong ko siya. Tin mo to. Ayun na ng batong. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho. Ingon 10,000, ocho lagi ni. Aw, ang 2,000 processing fee man na. Walang ocho kay makauli ka sa inyo. Basta mga kwarta ko. Sige, sige, sige. Ano problema ano? Salamat ka sir. 2,000 niya, 2,000 ni. Tingin po sa imo. Tingin po sa ako. Hala. Ikaw akong sugon. Magpalit ako pagkawa na to. Tama niya ang hapon. Eh. Palit na to. Iyo. Pinos kalibo. Ipalit na to. Kaon na. Kita na. Sige. Tama na niyang hapon. Pre-pre ko na po. Sige, sige, sige. Sabi ni Tauhaway, what ang inom dra pare? Wala lagi pare, paipira ni mo to sa pele pare. Oh, kasi pare, Mitsu, di ba gikan mo kag sudad? Aw. Kwarta ko dito. Ikaw na ang kwarta nimo. Iharap kwarta ni mo pre. May beer di ate. Grabe, ikaw na kwarta nimo. Bawo ni mo to pre. No. Bago mo niyan to. Abang trabaho dito. Nakapatay ako. Kita ka ang kwarta. Makakwarta dito makapatay ka. Kung dagang mapatay, dagang ka kwarta. Sorry ano. Kita ka. Dito ka. Kasi mga dun. Bahay sa dagwaro. A few moments later. Or ni sudad. Karon maka. Tagi karon pare. Ako na. Kantang. Lipa ka nun. Masakti ka nun. Ano pre? Dengan tahu dito pre. Yan, tiro. Parta. Right? Parta. Parta. Sabi. Dua ko. Dua ko. Sa, dua. Ano? Ay, ana nila. Siguro ato ka sa ba? Duwa mo na patay sa. Parta ka ron eh. Ya. Madulog niya. Chip, asa mo na akong bayad, Chip? Bayad naman, Chip. Bayad naman, Chip. Duto ko niya. Tuwa mo, Chip. Piningon to mong silingan ng Chip na. Kuhaan, mga kwarta ko namin ano na amin dito sa Chip. Ate, pare. Sakto na. Saan mo, pare na. Naprisa mo na tanunin mo to. Klaro, pare na to. Ang bayas na. Mga kwarta ko tayo makapantay na sila. Ate, ano, pare. Patay na. Gawas na kita ni pare. Kato to isunod pare.